guys. Mga magmukbang tag nang ka mga ano tag guys ha. Lami kayo. Lami kaayo. Hey guys, welcome back to my vlog. This is Solanga and welcome to my channel. Kung bago pa kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe, like, para updated kayo sa mga bago kong videos. Guys, ano? What? Magmukbang mi guys o nangka. Napokan di grasya. Kalinda ay. Gatungas pra! Batoon ba? Pra! Gatungas pra! Uy pra! Ito higda ligid luyo ay. Tungas pra! Higda pra! Sungo. Gusto ka daw na. Daghan ang kaon oy. Garage. Kailaw kita na ilan niya daw. Hindi, gani ko. Basta na dyan. Kakaon na. Iyo. Ngaon mig nangka guys o lami kayo as in. Mas lami pa ni ulang. Itos mo na og asin. Lami. Lami pa na sa mga bulhaton sa mga gabi o. Lami kayang nangka. Sungo. Ay na pala. Sungo. Isula ada ko nila. Isula daw ko nag-asin ng nangka guys kay para unsa to? Di man magarhan imutian. Ay para di daw ko no mabutdan ni Montian. Wow, lami kayo ah. Grabe ka yellow, murag yellow tarts. Ready na itanong mang liso oh, kay ngano. Nanay ni tulok oh. Tulak. Sungo. Ang ubang gisula og bagong bayan guys. Gisula og Dios. Napay Joyce. Napay Joyce. Asa magkakita o kasi na tamis? Sure. Di ka hilig pra. Ikaw dili mo ipuni mo nga sura ay. Hindi ko dango. Dali kaya na iturong din tamis. Pero ang tuloy ito. Sana nang madinaan. Subok na ang pagmamahal. Nang ba usa na lang bilang. Asa bilang-bilang pra. Dai mong lalam na ibang bilang na. Nagsuag na, suag. Buta atay abo. Yan na dil ham mo sa kriyat. Terminate na. Ang sa tumihin na magmukbang magkalagotong baba. Kalagutok ng baba. Marisel aw, do na to bata magdala sila mga. Ang kailan magmukbang kalagotong baba. Tamis. Kalaguton. Magbukbang tao guys. Magkalaguton jud ka naman na. Pagkaumlan ka, nanginganan ba din? Ay, una dahil ang riso ang magkalagot to. Bitaw. Ay, kalong ka. Pala ko gata ni Papa kay Lakay para nilang juan. Thank you much. Natantuan. Thank you, man. Magmukbang na taog nangka guys. May maguba siya sa ba? Mga magmukbang tag nangka mga ano ta guys ha. Lami kayo. Lami kaayo. Ingon nila guys, ngano ko tong mukbang guys nga ako magkalagot to guys, ingon nila kay unahon tukaw ng liso. Lami kayo. Ayan. Ay, ewan nila ba? Kanang nganong bawal makanang magpatutoy og bata nga magkaog nang kakay. Bukta ng bata. Matutoy ang kuha. Kaya nagbagyo. Matutoy sa bata. Sa mga katigulangan guys, pakay kanang Matutoy na kay bata ka gamay kanang bawal daw kuno mukaon og nangka kay ang bata daw kuno mabutnan. Kung gapatutoy kani nga inahan.
Kontra, makabugat tayo ng nangka. Makabugat. Makabugat daw ko ng nangka. Pagkabugat ko no kay nay kuno. Ay, mao di ko ng history ana. Makabugat daw ko no kay na siya tunok. Inani ba? Adi daw mo pati ka mo nagkukumbay. Dito mo ba kasi? Dito mo ba kasi? Dito. Ay na. Iba ano Ngame. Nakala yung liso guys baka pwede din siya lungagom. Lami kayang unod anin. Dili man hapon. Ganahan ka kung nangka kay dali ka mahilisan. Tamis kayo. Umiinit siya. Ang umano sa pikas sa taon nila ha. Tagko kayo ng kaano. Pero para mawala ang tagog sa mong kamot kay utangan ni mong uwel o dili gas. Pero ako abot lang og gas kay. Shell! Shell, ang Queen of the Night tamo ka na ninigawas ng akuan. Nga nga. Ilang kilala. Nay, bugulak inyo ha. Ako ano ninigawas. Ay, salin sila ito? Aw. Awiting plant ba? Kumain ka ba? Dugaya na ako makahulbot ay. Pero tagaan di kuan. Dai ay ko plastic dai ha. Yung pala ko lang ka dai. Dai plastic. Lima din Dai yan. plastic dai. Kanang roll. Amo ka na. Nahurot na guys. Lami. Busog match.